dili sa imong kaugalingon. Efeso Kapitulo 2 versikulo 8. Kay tungod sa grasya naluwas kamo pinaagi sa pagtuo, ug kana dili gikan sa inyong kaugalingon, kini hatag sa Dios. Ang apostol naghandom ni atong iyang gisulatan sa paghinumdom nga kinahanglan nilang ipadayag sa ilang mga kinabuhi ang mahimayaong kausaban nga nahimo diha kanila pinaagi sa makapabag-o nga grasya ni Kristo. Sila mahimong mga kahayag sa kalibutan, pinaagi sa ilang naputli, nabalaan nga mga kinaiya nga nagabuhat og impluwensya, batok sa impluwensya sa satanas nong mga ahensya. Kanunay nilang hinumduman ang mga pulong, dili sa inyong kaugalingon. Dili nila mabag-o ang ilang kaugalingon nga mga kasing-kasing. Ug sa diha nga pinaagi sa ilang mga panlimbasog, ang mga kalag na dala gikan sa laray ni Satanas ngadto sa pagbarog alang kang Kristo. Sila dili mag-angkon og bisan unsa nga pasidungog alang sa pagbag-o nga nahimo. Ang Dios nagtawag sa tanan nga gustong moduol og moinom sa tubig sa kinabuhi nga walay bayad. Ang gahom sa Dios mao ang usa ka elemento sa pagkaepektibo sa dakong buhat sa pag-angkon sa kadaugan batok sa kalibutan, sa unod ug sa yawa. Nahiuyon kini sa balaang plano nga atong sundon ang matagsilaw sa kahayag nga gihatag sa Dios. Ang tawo walay mahimo kun wala ang Dios, ug ang Dios naghan-ay sa iyang mga plano aron walay mahimo diha sa pagpasiguli sa kaliwatan sa tawo kun walay kooperasyon sa tawo uban sa Dios. Ang bahin nga gikinahanglan sa tawo nga padayonon gamay ra kaayo. Apan sa plano sa Dios, maura kana nga bahin ang gikinahanglan aron magmalampuson ang buhat. Ang dakong kausaban nga makita diha sa kinabuhi sa usa ka makasasala human sa pagkakabig, wala madala sa bisan unsa nga tawhanon nga kaayo. Siya nga dato sa kaluoy mihatag sa iyang grasya kanato. Unya ipakayab ngadto kaniya ang pagdayeg ug pagpasalamat tungod kay nahimo siya nga atong manluluwas. Himuang ang iyang gugma nga nagpuno sa atong mga kasing-kasing ug mga hunahuna, mudagayday gikan sa atong mga kinabuhi sa dato nga mga sulog sa grasya. Sa dihang kita patay na sa mga kalapasan ug mga sala, iya kitang gibuhi ngadto sa espirituhanong kinabuhi. Iyang gidala ang grasya ug pasaylo nga nagpuno sa kalag sa bag-ong kinabuhi. Busa ang makasasala mulabang gikan sa kamatayon ngadto sa kinabuhi. Siya karon nagtuman sa iyang bag-ong mga katungdanan sa pag-alagad kang Kristo. Ang iyang kinabuhi nahimong tinuod ug lig-on, napuno sa maayong mga buhat. Tungod kay ako buhi, si Kristo miingon, kamo mabuhi usab. Wala nay ikaduhang higayon. Karon samtang kini nagtawag karong adlaw, kung kita makadungog sa tingog sa Ginoo ug modangob sa hingpit ngadto kaniya, siya maluoy kanato ug sa madagayaon mo pasaylo.